Happy diet sa tanan. Alaw na naman, no? Mano ko paniod to pamahaw. Yung diet. Itlog, duwa ka buga akong kaonon. Try na ako. Pero akong tilawan ang kuan. Kani, oh. Sardinas. Parang yun. So, there's nothing on my plate. Ha? English. Wala yun sa akong plato. Itlog lang kuan. Hi! Jello, shout out! Jello, LG, Milanil. Oh, tiyan ba? Hi, Mirang. Hi, Pearl. Hi, Janelle. Maniod to. Ano sila? Lami daw ni, oh. Singa na to. Sige ka na lang, ha. Dili daw lang sa ilang tinapa. Dabeti. Gikan daw ni sa... Asin, gikan nin? Makakabalo day. Ha? Gikan sa... Dipulog man ata ni. Lami daw ni din ni kuan. Ara, la. Sa tilawan na to kung lami ba. Ya, shout out to dugay kay kanimo na follower. Hi, Aji, Madam Aji. La, hindi ko magaw tinapa. Ilas. Nahumot siya. No? Lami. Ano, lami. Ano, kailangan ko kanon. Dipulog. Dipulog. Lami siya. Gusto ko mag-rice. Rice inuun ko. Lami si... Ha? Asado siya, lami. Montañes, dipulog, day na. Siya lang sa... Pangatag apam dia day, ha? Matabo apam mo ikaw ko ah. Nami. Sabi oh. Sabi lang. Kaon. Siyempre, na kung kandiri ang misita. Kaya ako misita ba? Dugay na kayo ni. Kato pa ng anila chef. Hayang. Kanya, mamukbang ko niya. Ano siya ay? Ay, tapan, mga unta, tapan.
Hey, Ma'am Eds, dapat niyo sa Davao, kuhan ko dam. Montañas. Sardines. Sa pa ba? Puno mo siya oil ay. Ma-expire ko din no, 2007. 2027. Ay, so ni. Dapat di makuan. Kita ga ako niriwil animado ha. Montañes di pulog, kalami siyong tinafa. Tawi eh. Montañes. Sabi ko yung tinapa. Kasi pagka-aslum. Tay, managyaw itong pagkaon kanuna ni. Alauna naman niyaan, namayat yung ka ana. Napapayat yung ko. Kanagdag, mantika. Papasok niyaan ha. From Artiga. Tara. Another plato na naman. So, ito yung manghod. Sige, ako ang plato. Ramay ito mahugas. Wow, ba? Daghan dito akong rice. Dapat kamera kong rice. Hi, Lolo. Lori G. Gog. Kapahan ko ni mo, Madam Tata, black is beautiful. Brown ko dam. Kan ko, black meat. Ito mo dyan ko. Dami kayo. Sama ni. Ako ikuan ha. Montañes. Dami kayo. Hi, Ma'am Jessa. Gawin ni kapay ko. Ayra kayo skuan. Sa personal. Gamit jud naman. Ang tanin tanam. Ano? Nawayat ko. Promise. Hindi mo ipangaan. Ay, promise naman gulay. Ay. Ang tanin ninyo, oh. Ali. Tapos tawan ninyo, oh. Inkito na nako. Shout out ko ang Montañes in corn oil. Nani sa kwan? Nani sa Davao? Emulsion niya ang dali lang kasing basta na isabon at tubig. Tama yun ay. Kanya ko tamang biyesa ha. Ma'am Jessa. Ma'am Jessa May. Muni ay ang product. Uy, ano naman. Saan ni? Wala yun i-shield, ma'am. Saan ni, ma'am? Saan ni, ma'am? Wala yun i-shield. Kani siya, kaya koan.
Dishwashing liquid Gabs. Tanan ang kuan ni Gabs no, dishwashing, detergent, humot. Tapos bula kaayo. Nagahimo man ko ani, nag-order man ko ani sa Tuktik. Nagahimo ko ani daghang gika ako Pero lahi ang pagkakuan. Lahi ang pagkahimo ni Ma'am Jessa. Promise. So mag-order jud man ni kay Gabs. Gabs. Humot kayo na ilang detergent. Humot kaayo. Di ka kailangan mag-down ni, promise. Hi, Shara, pa-shout out. Kasi ka nagpikil. Dari, kasi ka pikil. Ano itong pagkaon? Ano lang, ginagmay na lang. Like, ano siya? Ano siya? Nasa lang ka. Salamat pag-flex sa akong product sa Ma'am Jessa, i-flex na ako pag nindot ang quality. Marami, sige mo magmahi aning Gabs na kuan. Detergent, dishwashing, ano yung forma. Ako lagi himo magkuan ni Ma'am Jessa. Ako alahi sila ito pagkahimo. Ano sila, na daw sila gibutan din na secret ingredient. So, nganong humot kaayo. Yes, magmukbang ko niya sigurong gabi eh. Gulay tanan. Dugay-dugay na ko wala ka mukbang. Pwede na ako mag-live. Ako nang i-upload kay. Mawala mo na ko ang gutong pagkuan. Mawala kung ako ang kuan ba kung gana kung sigbasa sa comment. Karon kay kuan na kani sakit ba kung ulo ko man sa to ulo di ko mukaon eh. Mas gahapon, gabiin ako ni kaon mga alas 7 gikan pagbuntag ako lang giinom sige na ko tubig. Grabe yung pag-fasting nako. Hiniginom mo yung readers pa gabiin, sakit man akong ulo noon eh. Watch out dahil tata, watching from Surigay kay Pamela Cazanova Aurelio Plaza. Ang tanong ko ba? Kasi naa sa Cagayan, kaya mga tamang gimi Cagayan, karong 25. So kung dahil dili sa Davao, durian. Sa Jensan, kay isda. Unsa sa Cagayan? Unsa na ito? As in, 20 na ng kilo? Higalaay. Higalaay Festival. Dili ba ang pagkaon? May pagkaon sa Cagayan. Masuya ko kay Howard kay mo gamit og chopstick. Dili naman ang chopstick. Dili radam. Hello Davao. Hi Sarah. Katong pastil nga pan. Pastil na pan forever na sa kuan. Yan, tagdapos ko yung tao kay ha. Tantalisay Cebu kay Janalyn Mendoza. May hapon sa inyo ha. Kita ko lang. Para lang makain ng tambal ba. Minkaon na lang ko. Pero ako bigutom. Promise. Mas abi na na dyan kumukawan ani. Bitilawan ako. Mga uyap ni kaon ako gamay. Hello, kain po. Daisog na rin ako Shams. Hi po. Ano ba? Ano na sa Cagayan? Ito ko mo ato Cagayan na ako mga dalagod.
Happy birthday! Happy birthday, White Sinan. Ganabog. Sa man yung pangalan, Dam? Higala ay iyaan. Higala ay iyaan. Lami kayo inyong luto nga. Tinunuan, bulad ug mais. Dali. Yan, shoutout kay Vanessa Narca. Natin gabi isa ko ang parking space. Narito kong idol, si Ayla. Yung kapapicture ko Ayla Hi, Vicky Sabit. Muna nag-MTS kami ni Chamsi. Ito yung James ako. Pamista daan bayan niya Hi, Vicky Sabit. Brian 55, happy birthday. Unta, mayo ka. Unta, ma-enjoy ka sa mong life. Dapat enjoy sa life. Pasil pan na humok. Palaman yema. As in? Nakata may parking space. Okay ka ko na drive ko. Kaya sige, mahalo kayo. Kuha mo na agad na. Nakuha na muna sa ising. Na-disgrasya. So, di siya gusto na ang driver ba, hubog. Nabawa, ikaw ninim gabi ikaw ninim. Ay, makasay na mag-stars? Sige daw. Atong ka-permi kagwapa atong nag-trend ni mo. Sawa kayo puminti gwapa, Dam. Diba? Kuyawan mo sa kong picture. Nagsin ako? Nagsin ka? Nagsin ako. Oh, kita. Ano na nga, sinakuan ko ang star? Ito, magkapag ikanto. Ano, picture, ma'am. Alak, mga talok! As in? Huwag kita! Huwag kitang dilari! Tabi mag-star sa agtang. Nagibugas ko. Now, kita lagi binag sinag stars. Ay. Naay daghang stars. Nag-send ko yaan stars. Ang sa klaseng stars. Kara legit the stars? Ma'am, i-chat ka, ma'am. I-chat ka. Ngayon, dili kay ko ka flex, ana. Kwarta na, stars. Legit na stars. Wala po sila, nanak ko stars good niya. Dugin na po ko wala ka stars, no? Ay, usa man ni na. Dapat lagi ni ang mga mangustin, ay. Ara, oh. Wala na mo rin na. Ano to? Hi, kuya. Kuya. Ako sa mga musik na. Yan. Ay. Wato kaya later mo atang simuhang ba. Dito kay mong bagoy. As in? Muro siya panig. Gani, nagsabot naman.
Nag-live ako karon. Galap ka, Ron. Pero kuan, unsa oras kuya kay? Mga 5:30 or 6. 5:30. Oh, na ako sa balay. Sige, kay. Napa may event si Kuan po, si Doraemon. Doraemon? Sa Kuan, SM. Ina, happy birthday sa Yaha. 5:30 to 6. See you, Yaan. See you. Ulo ko ano, imo mayatod ako ni magkuha nimo oy. Ay, para makalaga. Malago na diyan Kuan bayo. Sige. Okay, sige. Bye. Ayers. Naa na kay Stars iya, makita na pag-in sa live. As in? Hi, Ma'am Mirasol, Alawi. Hello. Gapa kalamian na. Gani. Mama ka ni Alawi, madam. Usa man ni, puro daot na ligi ni ay. Puro daot man yung kuwang pa ni, wako yakaon na. Shoutout ko sa namaligyan eh. Tinkle, little star. Dito ba? Seryoso? Seryoso, Jod? Nge! Masa man ni, oy? Wala dyan ko makaon, ani. Ito, nasa gahi, legit. Kani, sama ni uy. Pag gina ko ikauno kay kuan ba ko. Ako din kauno ugma kay. Kuan na reserve na ko sa akong tutunlan. Na-reserve ang daot. Mailhan ni mo na nimo yaan kung naay stars o naay logo sa among name. Kanang yellow. Sana naman yun, puro naman idot, wala dyan kayo makaon. Kuyawan, itanong na ang liso yaan. Datay ba niyo Saro, sa kanya, wala dyan makaon. Yan, unsay vitamins ni mo kay ni Blooming ug Share Food. SY Glow. Of course. Mo na mo palit ka ana ayaw black na kay padong nagkabato. Banto di ay. Yuli na yaan na ako rin na palit katong naagin si Mana. Wala pud no, ato ko idil man na siya. Ano makani balik tayo na buang. Sama ni oy. Sayang nga sa kwarta oy. Boleh floor wax. Nani jadi magustin pag floor wax? Ibaligya ko rin sa kuha na akong gipalitan. Ano na ko? Adam, gusto kag kualis, so. Asang gahi, murag lubi. Murag ko gakopras. Nayabag, yan. Maho silang kuan ay. Kanang, baho maning... Hala,
Hawa ha? Grabe mo, sipa takraw. Agay, oy. Ay, dara. Ay. Nih. Ih. Hala. Hala, tanan na lang. Lala pa. Harap po. Aha. Magahi kayo. Hoy. Oh? Buat Japon oh. Gahi. Tara. Tara. Agahi adapon eh. Ha? Ala, puro nagahi. Ah, nag-iisa. Ah. Sa 150 na akong gipalit, no? Ako nakaon ra, no? Kay kuan lang. Dua? Raa? Tanan, ani. Ani, oh. Gahi ka, oh. Yung mga bato. Pwede rin mo isipat akraw. Aha. Di ba? Mamukuan man na. Aha. Pwede na mo magkuan. Kasi tawagan na ka ng mag-baseball. Kulaway. Sa 150 na ko gipalit, maran ako nakaon duha. Oh, taon ninyo, oh. Inaani na tanan, oh. Grabe pod ka, sailor, oy. Ay, no, ba makabalo si sailor, pero dapat, ginaana nila, dapat makabalo na sila, no. Ako po, tangaon. Wala ko kabalo. Di ba ko hilig kayo, ganaw ba mang gusto, pero di ko hilig umapalit. Inaani tanan. Ah, daop day na. Padalhi ko og maran diri sa Baguio. Padalaan tag strawberry. Nayapag. Pwede ni hapak sa naong sa kuan. Laki na kana ganing di mong ibs kuha. Ha? Inani na. Gahi day siya, no? Actually, pwede siya mahimong kuan. Himong bag. Putangan ng sinsilyo. Pwede na ihapak sa ulo sa pabang buang. Ako unahin ako sarili. Ayo, dam. Iyaan dapat kuhaon ni mo diretsyon na overripe na manggod na. Di salaan na ako kaya mo kabalugod. Mo kabalo. Dapat, pagkuha ni mo, dapat humok. Humok, no?
Gahe ha? Gahe pas lubi. Buang. Tapos pagpalit ani kaon dayon. Dili kay paugmaan pa no, ilabi na akong itom. Mamukbang ko niya gulay nga isda. Kung ako mapalit. Dumingan akong isda ay sabaw. Hikapa ang lubot para humok ug na hikapa ang lubot pag humok maayo na. Hikapon ang lubot. Maayo ko. Dili siya. Asa diri anaon siya. Anaon siya kung humok. Magahay yun na kay over na. Kung ubang prutas, malata na over. Mangustin, ma-over, mabato. Gani. Ayun na, kaguol at dantika. Ayun na, Ma'am Gisang. Ayun na. Wala man po ko dali, Ma'am Gisang. Ayaw eh. Ay, maato man ko niya! Mga alas! Maato na day meron. Maato day may kuan ron. Mato day may dito sa kuan kay magkuan. Tawag ano eh kay naay kuan ba kana isda sa may Merigrande. Gusto na ko magkuag isda. Gusto ko magkuag kamunggay. Kamunggay. Karang pure kamunggay lang. Nami ay. Managkot ka? Oo niya pang hapon, managkot ko. Tagang kin salamat, Ma'am Jessa. Isyatan ng taka. Nakimin ba? Iyaan, gichate ka. Asa mo nag-chat? Ito sa page. Matabunan dyan yung kuang kaysa may nag-chat. Dagang ba mag-chat na ako, no? Magtabang. Iyaan, inanaiyaan. Kasabot mo ko kasabot ko na nangailangan tag kwarta karon utrupod ko. Tanan. Ay ko gatag sa kong papa. Nagiging salamat sa pataran sa ko ang live ha. Maato sa ko og Merigrande, mato ko laising. If she give me my money, give me my money sila oh. Bye ang ping sa tanan. Sige Ma'am Jessa, chat ka.